gipadaghan nga mga panalangin. 2 Pedro Kapitulo 1 mga bersikulo 2 ug 3. Ang grasya kaninyo ug ang pakigdait padagayaon diha sa pag-ila sa Dios ug kang Hesus nga atong Ginoo. Sa nakita nga ang iyang Diosnon nga gahom naghatag kanato sa tanang mga butang nga mahitungod sa kinabuhi ug sa pagka-Diosnon. Pinaagi sa pag-ila kaniya nga nagtawag kanato, pinaagi sa iyang himaya ug hingpit nga batasan. Sa unang kapitulo sa ikaduhang epistola ni Pedro, inyong makaplagan ang saad nga ang grasya ug kalinaw madugangan nganha kaninyo. Kun kamo modugang sa inyong pagtuo ug hiyas, ug sa hiyas kahibalo, ug sa kahibalo pagpugong sa kaugalingon, ug sa pagpugong sa kaugalingon pailob, ug sa pagpailob ang pagka-Diosnon, ug sa pagka-Diosnon ang inigsuong kalulot, ug sa inigsuon nga kalulot ang gugmang putli. 2 Pedro Kapitulo 1 mga bersikulo 5 paingon sa 7. Kini nga mga hiyas maoy talagsaong mga bahando. Dili ba kita maningkamot sa paggamit sa labing maayo sa atong abilidad sa gamay nga panahon nga nahabilin niini nga kinabuhi, nagdugang sa grasya, gahom sa gahom, nagpakita nga kita adunay tinubdan sa gahom sa langit sa itaas. Si Kristo nag-ingon, ang tanang gahom gihatag kanako sa langit ug sa yuta. Para sa unsa kining gahom nga gihatag ngadto kaniya? Para nato. Siya nagtinguha nga kita makaamgo nga siya mibalik sa langit ingon nga atong tigulang nga igsuon, ug nga ang walay sukod nga gahom nga gihatag kaniya gibutang sa atong pagbuot. Kinahanglan kitang magrepresentar ni Kristo sa tanan natong gisulti ug gibuhat. Kita kinahanglan nga mupuyo sa iyang kinabuhi. Ang mga baruganan diin siya gigiyahan, mawang muhulma sa atong lihok ngadto niadtong atong gikauban. Sa diha nga kita lig-on nga nakaangkla diha kang Kristo, kita adunay gahom nga walay tawo nga makakuha gikan kanato. Ang wala matun-i, wala nabantayan nga impluwensya sa usa ka balaan nga kinabuhi, mao ang labing makapakumbensar nga sermon nga mahatag pabor sa Kristyanismo. Ang panaglalis, bisan kung dili matubag, mahimong makapukaw lamang sa pagsupak. Apan ang Diosnon nga panig-ingnan, adunay gahom nga imposible nga bug-os nga suklan. Pinaagi sa iyang anak, ang Dios nagpadayag sa kahalangdon diin ang tawo makahimo sa pagkabuot. Ug sa atubangan sa kalibutan, ang Dios nagpalambo kanato ingon nga buhi nga mga saksi kung unsa ang mahimo sa tawo pinaagi sa grasya ni Kristo. Unsa kadakong dungog nga iyang gihatag kanato sa pag-awhag kanato nga mahimong balaan sa atong dapit, ingon nga ang Amahan balaan sa iyang dapit, ug pinaagi sa iyang gahom kita makahimo niini, kay siya mipahayag, ang tanang gahom gihatag kanako sa langit ug sa yuta. Kining walay kinutuban nga gahom, imong pribilehiyo ug akoa ang pag-angkon.